Mga kasama, kumusta? Kini gyapon sa Priscilla Recanas. Kini ang tulumanon nga makahatag og tingog ug dungog sa ato mga kaigsuunang OFW nga nanimpad sa laing nasod alang sa ilang pamilya ug mga mahal sa kinabuhi. Bagong bayani. Sugdan ta karon ang suwa tampo nga gipadagi kan sa atong suking tipaminaw nga nagpatawag sa ngan nga Jofer. Dear Priscilla, mayong adlaw kaninyong tanan. Suki isa kong tigpaminaw ining tulumanon bagong bayani. Ako si Jofer, usa ko ka OFW sa Dubai, UAE, isip company driver. Na ako iyab nga nanarpaho o Dubai si Kristal. Wa man gyud unta ko'y plano nga manarpaho og laing nasod. Pero tungod sa kinaiya sa among amahan, nga hasta ang kita nako sa akong pagpanarpaho, kuhaon na niya gikan kang mama aron iwaldas sa iyang bisyo. Igo na lang gyud sa pagpato sa iyang mga luha ang duutan ng inahan. Duha rami ka managsuon. Ako ang maguwang ug may manghud kong babay, si Rachel, nga maoy gusto nako nga tabangan aron makahuman og kolehiyo. Ani ko magsugod sa akong sugalanon. Nagyano po ito ng kos, Papa Magnus, tindahan ng Leah. Nag-inom uban sa iyang mga barkada nga pulos mga labad sa ilang tagsa-tagsa kapamilya. Aw, anak man kina. Same feather flocks together ba kuya? Maong ang mga kauban ni Papa parehas po niya. Ako, bilib ko sa bana ng Leah. Si John. Kaya bukutang o responsable. Mapinanggaon siya mga anak. Hey, kutob na lang kita nga makasana all anak kuya. Kaya di man parehas ni Noy John ang atong Papa Magno. Wapay trabaho. Papadlong ka pirmi. Mas kang paita. Kano sa kadutan o gaba ng amahana. Oh, kuya. Sa edad na ko karon. Buot na natingali kay ko nga wag yun magkasuway og sukol ni Papa. Hala, huwag ka hilap din sa ni Papa ang kwarta nga. Nga gitunol ni mong mamagikan sa imong sweldo, kuya. Unsa? Wala may kawas-kawas si mama silang kwarto. Kag gibuhat pang gani na Papa. Wa tay kaon balik ko sa kakinsina. Hey, budget taon to nato para sa atong pangonsumo. Gikuha man ni Papa ni mo ang kwarta dong, Jofer. Ginoo ko. Unya, asa matay ni kanon sud din sinahama. Pasayloain tahon ko dong. Wa ko'y kaisog aron sukla ng inyong amahan. Mabunog lang ko dong kay mangulata man. Nisubra naman sa Papa, ma. Di na maayon yung gibuhat niya. Ayaw ginintaon pagsukol sa amahan ni mo dong ha. Mamanita. Gamita lang sa ito na tigom na ko gikan sa kong allowance nga ihatag ni mo matag adlaw kuya. Maikay, nigahin gida ikaw, tigom day. Gibudget na ko kuya. Unya ang sobra gitigom na ko. Kato na say kami to nato para pang konsumo. Dere siya. Para nini gining binuhatan sa itong amahan day. Aron dili ka masayang pagpili ang lalaki. Di mo tugyanan sa imong gugma. Kuya Jofer. Nga naman tong utan nga sinardinasan ma. Nga giabom to dito sa babok. Uy hala. Wa man ko mahibaw anak dong. Ay, gisalin ko man to ni Papa ninyo kay natog pamandihang namahaw ta. Giabot tingali niya kay wala siya makauyon nga marote itong sudan. Nangita tingali lami ma. Uy,
Kalain ko ni Papa ninyo. Yatagan lagi ko niya dason. Pero makasukol ko niya. Unsa? Dong ayaw in town ha? Amahan mo in town siya. Busa hatagi paglugway ang imong pailog ngadto sa imong amahan. Oh, akong giyabo sa lababo kay gipasuwa lago ninyong utang samtang kamo. Lami kay mong sudan. Kung unsay gibilin para nimong sudan. O sa to'y among gisuwa. Tiwa na'y budget pangonsumo. Pumani mo kuha kang mama. Ug imo ra giwalda sa imong bisyo. Papamagno. Ay kung suko-suko ha? Kay imo kong amahan o anak na lang ka, Jufren. Grabe o batas sana nga mga amahan, Priscilla. Sobra ka irresponsable. Samdag si mama maisip nga martir sa iyang gugma nga tukang papa. Hinungdan nga kiapusahan lagi siya. Budget sa pagkaon, sudso sa kakinsina to kwartang gikuha mo gikan kang mama pa. Jufren, Musawag kay katungod nga mo reklamo kung nganong utang ang atong sudan. Ang ikaw ta magpasalamat. Nagibinlan pa ka. Lason rin po ni mo ah. layas din eh kung wa ka magkauyon sa kong gibuhat. Layas, kaya wa ko magkinahanglan mo, Jufren. Nagpugong na ko pa. Ayaw paabutang nga moabutan higayon nga suklan ti ka ng imong mga pabikil. Isukol ka na. Kung sa pa ba day tawag di mo anang imo gihimo, ha? Di ba pagsukol naman ning imo nga rin ako? Wa pa. Huwag nili pa rin pagsukol. Yung suklan tanaw niya ka. Ambot. Ambot o makabaro ka pa ka ha. Kung lusakon ka na nagkilid mo niya ako ginaw mo. Ah, ay gugadlo ka, ha, Jofre? Ayaw panganduya pa. Nga mahitabo na. Kaya tingalig. Ako pa niya ang kaugalingon ni mong anak mo iya. Mamahimong urong sa imong mga daman. Ah, Jofre? Joffer, di kayo nga mahinaya kasi mong amahan na. Depende lang gano'n niya, Kristal. Ikaw pa. Ayaw na kadala sa kainit mo. Ako pa ni mo. Mas mayo magpular ka sa diri sa Dubai, kauban ako. Apply ka sa agency na mo, diha. Para ka malayo ni Papa ni mo. Maayo ka na. Anak lang ko manarbaho riya sa Dubai. Kung ako imong pangutan noon, mas maayo. Busa sige na, ayaw paglangan. Open pa ang daghang hirings para sa company driver nga posisyon. Ako nang huna-hunaon sa magkadagan, Kristal. Mao din ang agency sa imuhang uyab nga tuaros Dubai. Oh, bay maning. Tigtong ko ng agency ha. Nag-inquire ko ana og nabas lay hiring para sa lingasod. Unya bay. O nagid bay para Dubai. Kung mao na bay. Kinahanglan kong mo decide. Mularga ko ng nasod aron. Adto ko manarbaho. Kung nagpang-apply bay para Dubai aron makatilaw tong pamilya kayahay. Sige. Desidido ka man gyud ka. Sige, larga ta. Hala kuya, uy. Ayaw, uy. Kalayo ato kuya. Manarbaho ko sa nasod, Rachel.
Karon ako ikapahuman og pa-eskwela ni Mus College. Ayaw lang gud kuya. Di alam ko kasi mong gitrabahoan karon. Obi may maanad ni mama nga malayo ka. Dito niya sa Dubai, dili na ako makita ang mga kabuang sa atong amahan. Ay, ngano man gud nga magpahilayo ka man. Tungod kay, doon ako mga pangandoy anang sa akong manghod, pamanita. Kaha? O tungod kay nasuko ka ni papa nimo? Ma, Dong, tinilang gutas ato, mangitag ka panginabuhian. Ay, padayon ka ba lang kaha diha sa imong gitrabahoan? lisod na og, di ako din hima. Samtang nga akong amahan kanunay sab nga maghimo og mga binuan. Malimot ni ako nga, ako siyang amahan. Kay, salamat taon nga pasok na tas line up para ipada sa accommodation dito sa Manila. Kaluyan po taon. Murag, lahos-lahos na gano'n niya ni. Bye. Maugid bay, para Dubai. Good luck para na tondo ha. Bye maning. Iyan po og ato gining pangingon sa Ginoo. Nga humano niya sa training dito sa Manila. Larga na dayon ta para Dubai. Hello, Crystal? Happy kay ko nga sa katapusan. Ikaw na gid ka. Sayang manggod. Lukat-lukat ko kapila itong naglukat ko pero wala di ay di plano nga nalpaw sa gawas. At least karon, magamit na gani mo, Jofer. Oo, Crystal. Kay gusto kong muli kay sa kong amahan nga permi ng hagit o gaba. Nakasabot ko sa imong ipati. Pero sige kaingon ko na ayaw pa na sa imong emosyon. Tao lang biya ta. Tao lang sa si Papa ni mo nga na ikaw yamon isip tawhanon. Crystal, Ayaw gidwan ang imo respeto nga to niya. Kahit akong factor sa imong pagkatao, nga ako nagustuhan pag-ayo nimo. Mao nga imong pagkarespetado. Kanunay gyud nga magpahimangno si Crystal nako bahin sa conflict namo sa kong amahan nga badlungon. Mga kasama atong sundan ug maang laing sumpay sa suwakampo ni Jufer dinilang ning atong kalumanon bagong bayani. Kundo na kamoy sugilanon sa OFW, suwata kini gipada sa RMN Production Center, Jose Martinez Building, Rome 302, 3rd floor, Osmeña Boulevard, Cebu City. Mahimusad nga inyo kining ipada sa DYHP Cebu, Broadcast Center, Capitol Site, Corner Escario Street, and F. Ramos Extension, Cebu City. Og sa bagong email ad, bagongbayani_612@yahoo.com.ph. Kining sugilanon gisuwat sa radyo ni Marvin Sanchez Caballero. Ug ubos sa direksyon ni Cecil Daniusos Cabrera. Spinner Randy Tayat, Editor Lloyd Gabiana, Soundman Aldwin Nacorda. Kini si Priscilla Raganas miingon, hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw.